Sa laing balita, mga giingong mamaligyaay og illegal nga drogas gipang sikop sa Talisay City Police. Kapin sa 90,000 pesos nga balor sa shabu ang nasakmit. Tulo ka durugista ang nadakpan sa kapulisan sa gihimo nga sunod-sunod nga operasyon. Ang operasyon gihimo sa Purok Sunflower, Barangay San Roque niadtong Domingo sa gabii. Nasikop si alias Pinoy, 45 anyos, nga nakuhaan og matud pa 10.2 grams nga shabu nga gibana-banang mubalor sa 69,360 pesos. Naaktuhan usabag usa ka alias John, 20 anyos, nga nagbitbit og shabu sa Sitio Magay, Barangay Tangki. Nakuha gikan kaniya ang shabu nga motimbang og 2.8 grams nga adunay balor nga kapin sa 19,000 pesos. Ang ikatulong nasikop ang 49 anyos nga si alias Jason, taga Barangay San Roque, nga nakuhaan og kapin sa 2,000 nga pesos nga kantidad sa shabu. Tukmang kaso ang ipasaka batok kanila.